everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ug karon sa naghinapos nga sumpay ni atong sugilanon, Esquadro! Magdukay. Glina, ayaw kong biyahe. Glina. Isa, naku, Benchag. Nadili ni mo pasaktan sila si Misael. O Galea. Glina. Glina. Glina, Isaat ko ka na ni mo, Glina. Isaat ko na ni mo. Glina. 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 Glina, wala siya, Binchag. Patay na si Glina. Glina. Ayaw kong biyahe. Adugon gawa kumulampo sa kong plano. Nga kunis-kunison ang pagkababae ni Alia. Hey, Hey! boss! Kilang. Pinagahay kayo, boss, ay! Kabaos, lagi ka! Kayo di tangay kong samput at ang animal. Wisi-wisi na. Hey, lagot yun. Lagot ko! Lagot na! Ari! Lagot ko! Boss, nanimon ko ng yapi, ha, boss, ha? Pasig bubalik ko sa agyan, eh. Pasensya na. Lagot lang ko. Kinanglang na ako'y kapahungawan. Hibaw bitaw ka. Kopin mo ka na, eh. Bumukos yan, wag to ka sa paluran. O siya man, huwag ka mabungol. Ha? At siya man, nasuko ba ka na kaurang Ringo? Ha? Ay! Pagsulti ko na, suko ka? Waway! Suko ka, doy! Lagi. Abili ko na suko ka. Suko, boy! Manggut! Tawat matay, kumanoy. Ning ako karong pagbalik sa organisasyon sa Markang Dragon Ringo. Mas palikunon pa na ko kini. O ikaw! Himuon ka na kong sinaligan. Ha? Kinol ka, boss Miguel? Kinol ka! Oh! Pahalipayan ko ikaw sa imong kamaayong sinaligan. Ha? Boss, andam ko ikaw nga labanan o pagkamatyan. Iyon ko anak ka, lulod patay ni mo, Boss Miguel Gaspar. O pag-ampo niyo kanunay, na dili ka mapatay sa iyong mag-away. Biis ay. Bangag sa ilong. Sila mo'y akong mapatay, Ringo. Oo, bilib ka niyo, boss ay. Sila ang magamatay og dili si Major Gaspar. Biis ay. Bangag sa ilong. ikaw man ang may barog karon nga tagtungod ni Glina. Unsa may plano? Di na ko kaya ang pagsudong ng dugay siyang haya. Kung nakahukom ko nga ipalubong na lang dayon nato siya. Andam ka na mong tabangan, Benchak. Kami nang bahala sa mga gastuhan. Salamat, Miss Alia. Higalang Miss Ail. Dakog nahimong tabang siglanan ako. Aron makalingkawas ko sa kabangi sa kagaw nga Major Gaspar. O sa kagbayan niya lang nako si Miss Glena. Patay na ang traidor nga Glina. Nuy na to. Oh, napatay ko siya. Baya, wa ko magdahom. Nakigrelasyon di ay ko og babae nga traidor. Makapatay, Major. Isali ko nimo Nuy na to. Apan sa laing suod ni Glina dinhi. Wa gyud bisan gamay. Ni Kinsa.
sa ginganlan og Ireneo. Si Ireneo, traidor. Bago ang liderato karon sa PNP, upo sa bagong chief PNP hulib sa ipatay nga Victory Gaspar. Oh? Unsay dugang kalambuan, Captain Clint Ringa? Anang kumasay og balik. Og nanan ko assignment nunod sa bagong giluwatan sa direktiba sa ako pangalabaw. Nalipay ko niya ng mga kalambuan, sir. Kay maghiusa ta sa pagpuhag sa dakong sindikato sa Markang Dragon. Oh, Misael. Pabutang akong pagpanguho niya og balik sa Special Operation Task Force Agila. Dawata ang among mga palipay, Captain Ringa. O good luck. Mayo noon, Bay Misael. Dako gid kayo og bintaha, by Sarge. May mong pinagyo niya sa Special Operation Task Force Agila. Mapuhag na gyud sa hingpit ang sindikato sa Markang Dragon. Todi eh. Kumusta nga tong amigo, si Binjak? Luhi taon kay bay. Murag gid ugan sa kalibutan. Doy sa taon. Lisod pa lang niya ang pagdawat nga wala si Glena. Ato lang na siya pasagdan. Nga mo pahungaw sa iyang mga kasubanan. Gipalubong ra dayon ng patayng lawas ni Glena. Nakablitan si Kuana, boss. Baya. Hay, nailad ko ni Glena. Nagkauli na sila si Binjak samtang gipatuo ko niya. Kana, Nagimahal ko niya. mo ni sakit boss. Ug mo ni hinungdan ganun gipatay na ako kasawa. Usa? O kaya tinawag, boss. Sikretong naging-uli sa iyang ex. Bago akong ipanidaan. Ug sa di ka ako nasakpan, at ipamatay na ko sila. Ringo. Pangitaan niyo si Binjak. Kaya nabalaki ako. Nga tingalig na kasulti na si Glena. Nagkasulti kaniya kung hain mahimutan kining balwarte sa Markang Dragon. Okay, boss. Ato na ko, boss, ha? Pagdakog, pipila ka mga tao. Ayaw na. Ano man, boss? Hey! Naglagot ko, Ringo! Boss, ayaw, boss, ha? Sakit ba kayo na, boss? Sakit kayo, boss? Naglagot ko, Ringo! Boss, pagkakantay! Sus! Nawasawasan ko. Usa ba, suko ka? Suko ka! Ha, Ringo! Boss, ay! Sakit ka na. Okay na. Sakit lang. Hindi pa ko busok ko ni boy. Agawad ba ka na ako? Idol kita ka, boss. Ako lagi. Naaraman din na. Nala, sige. Makalakaw ka na, Ringo. Pangitaa o patya ninyo si Binjak. Boss. Ano siya ko, boss, ha? Biskot. Kawa matay, tawanan. Kasakit yung aping, oy. Naglakaw sila si Ringo. Aron pangitaon ang bangag sa ilong nga Binjak. Ang gikarelasyon ni Glena. Mao ba day, Major? Oo, noy na to. Og ang traidor nga ni Adine. Hukman na nakos kamatayon. Tinuo ko. Kilala nga masayo ni si Agaw Binjak. Mangital akong gustong timing. Dili mayo nga lakip ko masunog. Si Inday Glena, 100 taon. Sama sa usalang kapamilok. Kalit sa nga nahanaw siya ning kalibutan. Inday Glena, kung hain ka man karon ay, hinaot nga makabaton ka na unta ug hingpit nga kalinaw. Daghan ng mga traidor ang giluyong nasa yuta. Apa na alang gihapoy gustong magdali sa lubnganan. BSI. Bangag sa ilong. Ireneo. Sama sa suod mong higala nga traidor.
Muapas kasab niyang ngadto sa laing kalibutan. Hutdon og papas ang mga traidor sud sa organisasyon sa Markang Dragon. Ta! Kinsa pa sa mga dragon ang traidor. Tada nga ni sa kong atuban. Aron akong hukman. Kinsa pa'y traidor! Mao ka na kumpletong address ni Ning Baluarte sa Markang Dragon, Agawang Binjak. Salamat sa paghatag nining maong info, Renato. Gikasubo ko kayo ang naitabo ni Inday Glina sa mga kamot ni Major Gaspar. Magbayad yun niya siya, Renato. Hapit na. Nagkadoon na ang iyang katapusan. Sige, Agaw. Magpaabot kung may tabo ka na. Aron makabawas na sa niya ko sa gidangatan sa duha na kong mga anak. Sige, Nay. Kay delikado basakpan ka niya. Kamatayon ang silot sa maluipon. Bye, Renato. Bye, Agawang Binjak. Ay nato! Major Gaspar. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.